Galingo na ta. Nabibigay ko pa kung naman ang kaon. Galingo na makasigig ka. Nanimaho na kagangit. Galingo na. Dati sa ngawa po. Ako man lang sa kong kaon. Bakit ito na kayo? Ingon ka jukang dako. Galingo na. Kalas na kuyet! Ayaw ba? Ayaw na kayo! Ayaw na kayo! Kain na kuyet. Buwag, tagbo na kita paningkamot, makautang ng tag-stay na parang ilugo ng lima. Gutom na manggod kayo, yet! Paningkamot, pwede tugutang. Ay, tama din no, basi nag-barbecue sila Auntie Bebang. Ama, nagkasa-asa dito. Tara, sabay ko. Pagdali ba sinapay na Pagkagani. Kay kadali lang. Ito na lang ko. Kadali lang ba? Si Mr. Lim, oh! Kalas ka, giliguan si Nguyap! Naggunit pa yun ka ng binangkal! Kalas ka, galigog ka kaon. Grabe. Nagipik sa imong likod. Do atong luguran. Ano na magbata ang ligo? Ang dako ng tiyan! Hindi naman ni madag. Lugod-lugod ra sa kamot ba? Kanag ka nang ngirigil sa likod! Ew! Siguro na. Daagog kaya. Di man ako na maabot. Manchut matangtang ha? Nanay mo. Atong lugdan imong likod. Muna mo ilugod sa akong likod. Oh. Kahit magay na. Kana, sakto na nga ba to? Para lang kadyot tanan panit! Ay, nakahait diri. Mani atong gamiton para matanggal mo tagip-tip ka baga. Hala ka. Di nila makita giptip malangkat ani. Pati akong panit langkat. Ayaw na ipakita naglaing bato. Sa isa ka semana, tambal lang kung makahilamos. Juan, tugra, pating ituma! Ito lang ba to? Sa toothbrush na lang. Ito, panutbrush ko. Asa akong toothbrush ito ako. Panutbrush ko. Oh. Lugod ako diri. Nga. Isa man. Uy! Ako galing toothbrush na dingon ka. Wala di man na toothbrush. Toothbrush na sa tiilog trapo. Kita nalog bra sa tiil! Yate, warang gipon sa kabaw! Mara ni itong gamiton para dali na natanggalon ni mong kiki sa imong ipon. Ay, grabe na yung ka sa kuha. Ako na rin magligo sa kaugalingon, be. Nga kung ikaw ra, mura di ka way ligo. O sige, ligoy na lang ko. Pero ayaw na ipatoothbrush sa kuha, oy. O, sige na, dali. Sige na, tiwasin na lang ko. Buwan ka na. Tarong na, ha. Tarong na. Suman, gutom naman yet. Gutom ka? Tara na, pasag din na siya droy. Katingon mo na. Ala. Yet. Oh, suman, sakto kayo na barbecue. Eh, tagpila ning hotdog. Ang hotdog kay tag cheese. Tag J's, gaimig tulo lang. Tolo ka Oh, mo. tulo ko. Unsa pa? Kana lang. Kani lang. Oh, naggadawat ba mo ATM diri ate? Dili way cash man ni diri ah. Wa ko ka withdraw ba kanang ay ikaw pre nakay kuandra cash. Na isa kalibo. Nakay Cecilio. Wala pa yung isinsilyo na sa kalibo. Ay, ate kanang utangon lang sa namo na niya mag-withdraw lang mi nara may ATM machine dira. Mani ang gusto. Kung malakaw makasabay, mamerti or mamista, humot ka. Sige, tama na. Okay na. Kaya malakaw na ko. Malakaw na ko, ha. Okay, kabilin na ho. Gusto na ako ikabilin. Kiskisol tapap. Sino mo Sige na. Ito na ko. Bye. Bye. Rampeng, ay kalimot sa big house ha? Okay na nadam, pwede na nadam. Okay na ni, halang ni Dili. Dili lang. Dili halang. Oh, dili lang. Relax lang ba? Relax lang. Dili lang. Pwede na nadam. Wala pa Paisa pala. ni, dili, okay na na, paisa ni. Sige na, gutom Wala na na, bayad ninyo. Utang sa. Hala, wala. Ito yung motor na eh. Ang doon rin ba? Hindi rin napita, oh. Ambi ba, pangata ko eh. Ayos na ba? Ano man? Lamihan ni Yit, eh. Pangata, magamay ra. Ay, ayos sa lagi. Yaog kay ka ba? Wala ba kang nakabayad na? Boy, yes, kabalo ka, gigutom ko. Sa man ka. Isa ra gani, di ba ka mangatang? Usay, isa. Gutom ko. Nagigutom ka. Gigutom ka. Ako hotdog! Dati kay kaulit kay ka di ka paingkit, ha.